Viva, mahal nga berhen sa regla. Sa kaluoy ka ginikanan, sa nga tanan nga kadautan, imo kaming panlabanan. Manindog kita, og pasidunggan ta, ang mahal nga berhen sa regla.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma kong mga igsoon diyan ni Kristo. Matag usa ka nato adunay buot pangayoon sa Ginoo. Atong dalhon ini santos nga misa ang atong mga pag-ampo. Ilabi na ang mga pag-ampo sa atong mga hinigugma nga nangayo ka nato og tabang sa pag-ampo. Atong hangyoon ang atong mahal nga inahan, ang Birhen sa Regla, nga mutabang nato sa pagpangaliupo ngadto sa Dios. Andamo nato karon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo, maghinulsulo na kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. Ginoong Dios uban ang dili kag asoy nga katahom, gilalang mo ang usa ka balaang templo alang sa imong anak sulod sa putli nga sabakan ni Santa Maria Birhen sa Regla. Itugot nga diya sa makadunayong pag-amping sa grasya sa among bunyag, magsimba kami kanimo sa Espiritu ug sa kamatuoran, ug mahimo kaming sama kang Maria nga templo sa imong himaya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Apan ng lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka, nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy,
ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom nining tungluha. Sukad karon, magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babae, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang tao. Ang pulong sa Ginoo. Ang Dios nga makagagaho, naghimog dagkong mga butang dinhi kadako. Santo sang iyang ngalan. Dinhi kadako. Santo sang iyang ngalan. Miingon si Maria, nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios, ang akong manunubos. Kay nanumbaling man siya pagtanaw sa iyang ulipon, diha sa iyang kaubos. Ang tanang kaliwatan magtawag ka nako nga bulahan. Ang Dios nga makagagahong, naghimog dagkong mga butang dinhi ka nako. Santos ang iyang ngalan. Ang iyang kaluoy gikan sa katuigan ngadto sa katuigan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang gigutom gibuhong niya sa tanang mga kaayuhan, samtang ang adunahan gihinginlan niya nga walay dala.
Mabarug niya si Israel iyang sulugoon, kay nahinumdum siya sa iyang kaluoy. Ingon sa iyang gisaad sa atong mga katigulangan, kang Abraham ug sa iyang kaliwat hangtod sa kahangturan. Naghimog dagkong mga butang dinhi ako, santo sa iyang ngalan. Kinutlugi ka sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Samtang nagisulti pa si Jesus ngadto sa katawhan, miabot ang iyang inahan ug ang mga igsuong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas ug buot makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tawo didto miingon kaniya, ang imong inahan ug ang maigsuon atoa sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, tan-awa, kini sila mao ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. Kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atoa sa langit mao ang akong inahan ug ang mga igsuon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Akong pagtahod sa ato ang padrikura, Father Benido Humol, mga missionaries of the Sacred Heart, mga igsuon kong mga kaparian o mga relihiyoso, mga pinangga na mo nga mga deboto sa mahal nga Birhen sa Regla, mga igsuon ko diha ni Kristo. Mahimo ba mohangyo ko ninyo, lingi asa ang inyong mga tapad, unya ing na dayon, hello love again. Time pa kay nisipyat ko, nasayop ko, kinsa man di ay atong gihigugma og maayo. Kinsa man di ay nahigugma pud nato og maayo. Dili man si Catherine, dili pud si Alden, kundili ang Ginoo. Busa mga igsuon, ang angay day natong iingon, hello Lord, amen. Dili hello love again, hello Lord, amen. Pakpakan na to ang Ginoo. Sa akong pagpamalandong, nangutan ako sa mahal nga Birhen sa Regla. Unsa man, mahal nga inahan, ang buot nimo nga akong isulti sa katawhan niining imong kapistahan. Unya, kini may miabot sa akong pamalandong. Sunda ang sakto, dili ang sayon. Atong usbon be? Sunda ang sakto, dili ang sayon. Ang mahal nga Birhen, mao ang babae nga masinugtanon sa regla. Ang regla sa Espanyol nagpasabot sa Ingles og ruler. Siya pod ang babae nga musunod gyud sa regla. Ang regla nagpasabot pod og mga kasuguan, mga regulasyon sa Dios. Mando sa Dios. Ang mahal nga Birhen sa Regla, nagdasig natong tanan gyud sa pagsunod sa sakto, dili sa sayon. Follow what is right, not what is easy. Nindot ni nga pahimangno mga igsuon tungod kay daghan ka nato, ganahan man magpakasayon. Dili ganahan maghago. Tinuod dili. Di bitaw pari nga sa kaadlaw ni ana naglagot siya sa iyahang kumbinto boy. Kay tapulan lagi po diyang kumbinto boy ba. Unya kay nakit-an man niya ag ilang sakyanan nga perting hugawa. Iyang gipatawag ngano man nimo nilimpyo he. Nya miingon tong iyahang kumbinto boy nga Padre, gamiton ba man nato na ugma? Wala na ako limpyuhi kay mahugaw gihapon na ugma. Kamausad magpalusot ba? Yamingon ang pari, ali na God. Mangarsilyas ba pug ka? Oh, good Padre. Unya, mangilo ka. Ningon ang kumbinto boy, ang man Padre, mangilo God. Yaningon ang pari, ngano mangilo man ka nga, malibang naman pug ka ugma. Follow what is right, not what is easy. My dear friends, I am not saying that everything easy is wrong. What I am saying is, often we choose to do the wrong things simply because they are easy. Unsa man day rason nganong dunay suborno? Di ba kini tungod man kay daghan ang anda mo bayad kay di na gusto lisod-lisoron? Pananglitan,
mulukat kag lisensya o kaha permit. Aron di na ka mulinya sa opisina, aron di na ka pangutanon o eksaminon, mubayad na lang ka. Di ba? Unya daghan man sab nga mudawat og bayad naman say mga fixers nga mutabang nimo sa pagpangita kinsay bayran. Mga igsoon, mao ni usa sa dakong rason nganong dunay korupsyon. Muhatag tag suborno kay gusto man tang magpaka sayon. We choose what is easy even if we know it is wrong. Unsa may rason nganong dunay moapil og illegal nga negosyo? Nganong naamay mangurakot? Nganong naamay mamaligya og illegal nga droga? Nganong doon naman po'y mga tao nga manalipod og magpaluyo nila? Usa sa dakong hinungdan ani, mao nga gusto sila og easy money. Gusto sila nga madato og dali. Gusto magpakasayon. Mga igsoon, sayod gyud mo kung magtinarong ka. Kinahanglan nga musunod ka sa balaod. Kumplituhon nimo ang mga requirements, maghago gyud ka. Ang magtinarong di madato og dali. Tinuod dili. The right thing is often challenging and demanding, but this is what pleases God. Life is a choice. And Mama Mary would like us to choose what is right, not what is easy. Kini bitawng titulo nga Birhen sa Regla, gituuhan nga nagsugod kang Senyor San Agustin. Sa iyang paghimo og rule of life para sa iyang mga ginsakupan, di siya man siya paingon mga yugtabang dito sa mahal nga Birhen. Buot ni San Agustin nga ang iyang mga sakop mahisama kang Maria sa pagkamasinugtanon. Alang kaniya, si Maria mao'y modelo sa tanan nga buot musunod sa kabubuton sa Ginoo. Mga igsoon, kitang tanan nasayod yud ta nga ang kabubuton sa Dios dili sayon. Pero sigurado ta nga kini ang maghatag natog kaayuhan, kini ang magdala natog kaluwasan. Si Jesus mismo ang miingon, si bisan kinsa nga buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan makat-on sa pagkalimot sa kaugalingon, mupasaan og krus ug musunod kanako. Matthew 16 verse 24. Life is indeed a choice. Doon na may duha ka agianan nga atong pilian. Ang una, sayon, luag, patag, pero magdala nato sa kaparutan. Ang laing dalan, lisod, pigot, tungason, pero magdala nato sa kinabuhing dayon. Naunsa may atong pilion, hinaot, human ning maong kapistahan, kitang tanan makahukom, pili gyud ta sa mas lisod nga magdala nato og kinabuhi. Jesus said it clearly, enter through the narrow gate. Sulod sa pigot nga pultahan. Matthew 7 verse 13. Mga igsoon, unsa may mahitabo sa tao nga magpakasayon? Abi ninyo, physically, mahimo siyang huyang. Obserba rin ng mga tao nga kanang isi-isi lang yun. Di mo trabaho sa ininchik pa tapulan ba? Sa Binisaya pa tapulan ba? Obserba rin ninyo, ang tao nga dili maglangas, dili mag-exercise, dili maghago sa kaugalingon. Physically,
mahimo siyang huyang. Nya dili lang physically, spiritually as well. Kung naay mga hadla, mga suliran, dali ra siya hukmag. Mga ginikanan na ama mo dinhi no, dagham tinganing mga inahan o amahan dinhi. Inaot ko nga sa inyong pagpadako sa inyong mga anak, dili ninyo sila tagaan kanunay sa kasayon. Usahay ang mga anak, naminaw mo tingani ang mga bata na dinhi. Muingon mo, wa man ko panggaa sa akong nanay ug tatay, kay lisod-lisoron man ko. Please understand, nga kung ikaw gipasagdan, gipauyunan, ug wala tagaig kalisod, ikaw wala higugmaa sa tinuod. Kung gitagaan ka og responsibilidad, na kay mga trabahoon, na kay kalisod nga giatubang sa kinabuhi, nagpasabot na, gihigugma ka sa imong ginikanan, gihigugma ka sa mahal nga birhen, o gihigugma pug ka sa imong Dios. Because they only want what is best for you. They want you to be strong. Makasubo ba ya? Daghan sa mga tao karon dali na mawadag paglaom. Manghinaot ko, nga ang matag usa nato dili gyud mahutdan sa paglaom. Kung ugaling lang sister, brad, na kay mga kalisod nga giatubang karon sa kinabuhi. Kung na kay mga hagit nga karon imong giagian, padayon lang. Be humble and be strong in faith. Padayon lang. Ayaw left turn. Ha? Ayaw left turn kay lain kag padulungan ana. Samot nang ayaw U-turn. Ha? Kay mubalik na pagsugod, padayon lang. Padayon lang. Ug salig nga ang Dios nagpaabot nimo nga mahinangpon ug dunay ganti para kanimo. Kabalo mo unsay problema og taas nga obispo? Taas pug wali. Pero tagsaraman ko ninyo igkita. 1 minute more. Let me end with a true story. Ni ay taxi driver ba? Desperado na siya. Wa man ayo yang kinabuhi. Naglisod yun siya ba? Dool siya sa pari. Magmatambag siya. Pero nakahukom na siya sa ilalom. Muhunong na siya og drive sa iyahang taxi. Ang pari nangutana niya, umuhunong ka, sa may mo panginabuhian. Bahala na padre. Basta muhunong nako, gikapoy nako. Nya miingon ang pari niya, Brad, mangutana sa ako nimo. Sa imong pag-drive sa taxi, mangayo ba kag labaw sa dapat pangayoon sa imong mga pasahero? Siya nga, maulagi padre mo, mangayo, gyud ko kay lisod man kay kinabuhi. Kanang imong meter sa imong taxi, wa ba na nimo magic-magic ka? Nya miingon ang taxi driver, naapo lagi ginagmay padre akong gi-adjust gamay kay para mahal mag-boundary god, taas man, maglisod ko abot. Nya mingon ang pari niya, Brad, muhangyo lang ko nimo, ayaw sa hunong, tagaig laing 3 ka buwan. Ha? 3 ka buwan? Di na ko kagwanta, padre. Di, tagaig lag chance. 3 lang ka buwan. Pero, nakoy i-advise nimo. Unsa man, padre? Una, kanang imong taxi, ayuhan na, limpyo ya, limpyo higyan. Bahalag daan ba sa kay limpyo? Unya, kanang imong meter, ibalik na sa normal yun. Normal. Unya, inig, pamasahiro nimo, ayo nagpakapin, ay nagpangayog dugang. Nang, samot ko kaimpas ani padre. Di lagi, tumana lang niya akong advice nimo. Unya, ang tanan nimong pasahiro, imog yung respetuhon og maayo. Katapusan, sa di pa nimo sugdan pag-drive, pangadji gyud. Padungga gid imong pasahero nga mangadji, kamubo ra gud. Pangayo lang panalangin sa Ginoo. 3 months, balik dinhi. Ug ingna ko kumuhunong pa ba kag dili. Abi niyo mga igsoon, to make the story short, ni balik pagka after 3 months, lamdag nagnaong. Lamdag na yang naong. Unya, nang musta ang pari, unsa man, hunong na ka. Human na mag 3 months, di na kumuhunong padre. Nga naman, maayo na kayo. Kasi maayo. Yung ani padre, sukad kung manglimpyo na sa akong sakyanan.
Sukad ko nga, di na ko mangayo og dugang sa bayad. Lami ang dagan. Ang uban gud, mo keep the change na. Oh. Di ba tinuod? Kana bitong pangayuan ta maglagot ano? Nya og di ta pangayuan mura ganahan ta nga imo na dong. Ang nitabo, dakang keep the change. Unya abi ninyo, ang nakanindot jud kay ang mga pasahero ko niya, makadungog man niya nga mag-ampo siya. Manguros po na. Ikaw nga pasahero, makita kang driver ng uros, you feel good. Mag-ampo. Unya karon, matinahuron siya kaayo, daghan ang ganahan day niya. Niya, mangayo na siyang number, labi na taga-pubuhol, taga-pubinsya, mawari diretsi tawagan. So, di na siya kabambuan, daghan ang pasahero niya. In other words, because of doing good, his life has changed a lot for the better. It really pays to be good. Mga igsuon, ay kalimti ha. Ang mahal nga birhen, karong adlaw, nag-ingon nato, do what is right. Choose what is right, not what is easy. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva mahal nga birhen sa regla. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa matuod, yanak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Amahan, mubalik siya nga maimayaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingarian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ihalad nato karon ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios. Moingon kita, Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa regla, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa, mga kaobispuhan, mga kaparian ug mga relihiyoso, nga padayon silang mahimong buhing saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan ug magpadayon sa pagsangyaw sa gugma sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mag-ampo kita. Alang sa tanang pangulo sa kanasuran, magkahiusa sa hunahuna ug kasing-kasing sa pag-ugmad alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita. Alang sa tanang sakop sa katilingban, magpakabana ug mobiya na sa mga sayop nga pagtuo,
ug magpuyo na sa mga mithi ni Kristo. Magampo kita. Alang sa umaabot nga eleksyon, nga maghari ang kalinaw, kahapsay, kamatinud-anon, ug ligdong nga piniliay, magampo kita. Alang kanatong mga dibuto sa mahal nga Berhen sa Regla, nga magmasinugtanon kita sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, magampo kita. Alang sa mga sponsors, benefactors, pilgrims, ug uban sa ilang pamilya, ug kanatong tanan nga nagatigom karon, magmadasigon kita sa pagpaambit sa atong grasya, ilabi na sa mga nanginahanglan, magampo kita. Alang sa mga sulugoon sa Dios, ang halangdong Teofilo Kamumot o Joel Chevalier Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar sa mga santos, magampo kita. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, nga maangko nila ang walay katapusang himaya sa langit, magampo kita. Sa kahilom, ipadangat nato sa Dios ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Magampo kita. Diyos among amahan, masaligon sa imong makanunayon nga kaluoy, pasaylo ug gugma, dungga ang among mga pangaliya, uban sa pangama sa among patrona, ang mahal nga Birhen sa Regla. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Good.
Pagampo kamo mga igsuon ng atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Ginoo, dawata kining mga gasa sa among mapasalamatong kasing-kasing samtang nagsaulog kami ning pangilin sa bulahan nga Birhen Maria, ang Birhen sa Rigla. Kay gikan kaniya nakakatuon kami sa sekreto sa pagampo ug pagday. Sa imong kaayo itugot nga sama kaniya maghalad kami kanimo ug usa ka balaang sakripisyo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, tunhay nga Dios makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo gihinlo mo ang among mga kasing-kasing pinaagi sa imong kahayag ug gibalaan mo kami sa imong presensya aron mahimo kini silang mga puloy-anan sa imong himaya. Busa tungod sa iyang kamasinugtanon ug sa misteryo sa pagpakatao sa imong anak, gihimo mo ang bulahang birhen nga imong dili ikag sa mga templo. Ang balay nga bulawan nga gidayan-dayanan sa matag hiyas pinaagi sa Espiritu, ang harianong palasyo nga nagasanag sa presensya sa kamatuuran, ang balaang syudad nga nagsadya sa iyang nagatubod nga grasya, ang arka sa bagong kasabutan nga nagapahiluna sulod sa iyang kasing-kasing sa bagong balaod nga mao si Kristo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa among walay hunong nga pag-awi. Santos gid ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos ni Magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagbasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Ang pagandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi usab, hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, Bishop Abit Oy ug mga kaiguspuhan ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab mga igsoon nga nangamatay, malaw mo nung mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban kang San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi ni Kristo, uban ug diha kaniya, ang tanang pasidungog ug pagdayi. Kanimo Dios Amahan, nga makagagaho kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan.
Precetti salutaribus moniti, et divina institutioni formati, audemus dicere. Kami sa kalinaw ning panahuna, ano dinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panaginigsunan. Panagdai. Cordero ng Diyos na naghahatid ng mga kasalanan ng sanlibutan. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hipit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoo nga mong Diyos, gibusog mo kami sa pagkaon o ilimnon nga gikan sa langit. Itugot nga sama sa bulahang Birhen Maria. Magalagad kami kanimo diya sa kasanto sa kinabuhi. Magsimba kami sa imong presensya diya sa among isig katao. O guban kang Maria, matinud-anon kaming magmantala sa imong kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Happy Fiesta kanatong tanan. Happy Fiesta! Mga pahibalo ug mga pasalamat. Ang atong Pilgrim Center nagkinahanglan paguyudugdugang suporta pinansyal alang sa kahumanan niini. Busa magpahigayon kita og second collection. Aduna usab kitay mga pilgrim donation boxes ug mahimo ninyong ihulog diha ang inyong mga tabang. Atong hatagan og kanitubok ang pagtahod ang sanktuaryo pinaagi sa paglikay sa pagsaka duol sa atong altar. Alang sa mga buot nga magpahulagway sa altar, mahimong dinha lang kamo magpahulagway o bus sa altar inig kahuman sa santos nga misa o sa dili pa magsugod ang novena. Sa Nobyembre 26, 2024, sa alas 7 sa gabi, adunay ipahigayon nga pagpaambit mahitungod sa kaminungdanon sa shrine sa kinabuhi sa mga matuohon o The Importance of Shrine in the Life of the Faithful ni Brother Kendrick Ivan Panganiban, usa ka lay secretary sa Association of Catholic Shrines and Pilgrimages of the Philippines or ACSP. Ang pagpaambit himuon dinhi sa atong simbahan. Gidasig ang tanan sa pagtambong. Sa ngalan sa makaparian gikan sa Misyonero de Sagrado Corazon or MSC nga nagdumala nining atong parokya ang Nuestra Señora de Regla Parish National Shrine o ang Parish Pastoral Council, mainiton kaming magpasalamat sa mga tawo na nahimong kabahin sa pagkamampuson sa atong misa alang sa kapistahan sa atong mahal nga inahan, ang Birhen sa Regla. Ngadto sa atong mga pilgrims, sponsors, family sponsors, sa mga lumilihok sa atong simbahan, safety personnel, hornada sponsors, flower sponsors alang sa altar, shrine ug dagkutanan. Sa atong mga kapariang religious ug diocesan nga mikon celebrar niining santos nga misa, ug sa atong presider ug homilist, Most Reverend Alberto Abet Uy, D.D., kanila og kanatong tanan masipang pakpak pasalamat. Nining higayuna, dungan kitang mamarog ug pasidunggan ang atong patron og inahan, ang mahal nga Birhen sa Regla. Sa makatulumuyon kita, Viva Birhen sa Regla! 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 Viva! Daghang salamat. Salve Regina.
Ora pro nobis Sancta Dei Genitris. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui glorious Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tuo habitaculum et peci mereretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, daut coius commemoratione letemur, ius via intercessione absentibus malis, ide morte perpetua liberemur, per iondem Christum Dominum nostrum. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, daduntang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.
sa kaluoy kagilikanan, sa kaluoy kagilikanan, sa natanan nakadautan. Ibo kami panlabanan, birhan nga santos, sa kaluoy kagilikanan, sa kaluoy kagilikanan, sa ngatanan nakadautan. Ibo kami panlabanan, sa Diyos ka piniling suka sa balay sinundan. Gihimo ka nga katingatan, kangadan nga kaliwatan, kaysa hilang kasalanan. Igawas ka nga sa ilang kasalanan, gikawas ka nga bulan. Birhan nga santos, sa sa kaluoy kagilikanan, sa kaluoy kagilikanan, sa ngatanan nakadautan. Ibo kami panlabanan, birhan nga santos, sa kaluoy kagilikanan, sa kaluoy kagilikanan, sa ngatanan nakadautan. Ibo kami panlabanan. Maria, ikaw ang ilauman, umaligong talagpanan. Bituon sa kadagatan, sa magsasakay tungbuanan. Himaya sa kalibutan, paraisong binulatan. Himaya sa kalibutan, paraisong binulatan. Birhan nga santos, sa